Mga igsoon ko ni Kristo, kanunay diha sa atong kinabuhi adunay simbolo nga atong ginagamit aron paghatag o pag-ila sa dignidad sa tao. Sama pananglitan, mahimuot yung ako kaayo niini, kanang muadto ko og balay, kay nay mangimbitar og kaon. Unya paglingkod nimo mingon, ayaw diha pader, diri ka, no, diri ka. Kung anong diha man ko, ay duol sa pagkaon pader. Nya naapoy giandam namo ang kining para sa pari nga plato o baso. Naagyoy espesyal, no? Sahay mingon ta nga kanang mangapi, yano nga pag-adto sa balay mangapi. Unya human taon kinilaging mga anak nga suguon usahay ang mga kanang mga katabang sa balay nga suguon, kuwag baso dito. Dayon ang baso kanang ordinary, ayaw na, katong dito bang, katong tinaguan ba? Pang espesyal, katong pang bisita ba? Baso nga espesyal. Mga kaigsunan, diha sa Ebanghelyo, mao kini ang usa ka butang nga gi-clarify ni Kristo. Kay musugot sa dili kitang mga tao gusto man gyud special no. Gusto gyud tong first class. Mulingkod ta kinahanglan nindot yun to Father nga naa ka sa utala ako sini, naa ka sa balcony aron first class. Sakay kag taxi karon wa naman, pero sa una kinahanglan ka ng aircon, dili tong non-air. Kung muadto ka og usa ka restaurant, kinahanglan nindot tong maayo gayud nga fine dining. Kay first class siya. Diha sa Ebanghelyo mga igsuon, nindot nga gihulagway kini sa hisgutanan nga kupa. Kupa. Wa man sila'y baso sa una, kupa may ilang imnan. Usa kini mao ang gipangayo sa inahan diha sa kang Kristo nga gusto siyang mulingkod diyang anak sa tuo ug sa wala. A prestige which is always something nga makahatag kanato og daw, no? Taas nga dignidad sa mata sa tao ug daw posisyon nga atong gipaningkamutan kanunay usab sa atong kinabuhi. Apan si Kristo naghisgot niining maong posisyon diha sa dagway sa kupa. Mingon siya, makainom ba kamo sa kupa nga akong imnan? Kining kupa sa ako nang ginaingon, pwedeng maghulagway sa dignidad, sa posisyon, sa prestige nga posible nga maangkon. Kini mao ang giklaro ni Kristo. Mingon siya, tinuod, makainom man siguro mo sa kupa, kay mingon man mo, yes, imna na mo na. Apan, ang pagkanaa sa posisyon, dili ang akong pagbuot, kundili sa amahan. Kining hulagway nga kupa mga igsuon, gipaklaro ni Kristo diha sa iyang kinabuhi. Nga dili kini siya posisyon, kundili kini siya action. Action of suffering, action of self-giving, action of pain and difficulties. Nga, gani diha sa iyang pag-inom sa kupa, uban sa mga apostoles, sa katapusang panihapon, iyang gihulagway nga ang kupa sa katapusang panihapon, mauusab related ngadto sa iyang paghugas sa tiil sa mga disipulo. Diha sa Getsemani iyang giampo, Amahan, kung buot ka, kuhaa kining kupa. Kini kupa sa pag-antos nga iya nang nakita sa kalisod diha sa krus. Niadtong naa siya sa krus, ni tuaw siya, giuhaw ako o gipainom siya
diha sa mapait ug aslom nga bino. Wala gibutang og kupa, kundi simbolo sa maong sudlanan nga maugayod ang pag-inom. Mga kaigsunan, kini siguro nindot natong pamalandungan. Kay kining kupa nga gipasabot ni Kristo diha sa atong kinabuhi, naa kanunay sa atong Kristohanong kinabuhi. We cannot live a Christian life without always drinking the cup of suffering, the cup of pain, the cup of sacrifice. Kabahina sa atong pagkakristohanon, kabahina sa atong identity, nga ang kupa nga gipasabot ni Kristo dili kanunay sa posisyon, dili kanunay sa elegante nga pamaagi, kundi naagayod sa buhat, sa pag-alagad ug paghatag sa kaugalingon. Mao nga alang kaniya ang posisyon, mas mataas ang imong posisyon, mas lalom unta ang imong pagkamaalagaron. Mas naa ka sa duol nganha sa posisyon sa kinabuhi. The highest position means the lowest and the most servant of all. Mao ni kanunay ang ato siguro nga pamalandungan. Kay diha sa kalibutan, naabihay lumba nga ikaw ug ako usahay na himong kabahin. Ang lumba sa kupa, sa dignidad ug kahayahay. Apan si Kristo miingon, hala, apil ka mo sa lumba sa kupa, pero hinumdumi ang kupa dili sa dignidad, dili sa kahayahay, kundi sa pag-alagaray. Unya, mo apil ka ni ining lumbaan Ang mga disipulo, ang mga apostoles na suko sa duha, nga sip-sip ra kaay kang Kristo para sa posisyon. Wala sila masuko sa kinaiya nila. Nasuko sila kay naunhan sila sa lumba, sa kupa, sa posisyon o sa kayahay sa kalibutan. Apan gipasabot ni Kristo diha kanila sa iyang pag-ingon nga sama sa anak sa tao nga wala muanhi aron alagaran kundili aron pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Kana ang tinuod nga kupa nga atong kanunayng panganduyon. Subo pamalandungon mga igsuon nga bisan og gisulti na kini ni Kristo, ang mga disipulo nagpadayon sa bingkil nga internal kung kinsa gayud ang makakuha sa taas nga posisyon. Hangtod nga nakita nila si Kristo nga nagbitay sa krus, namatay ug nabanhaw. Diha pa nila nasabtan ang kinatibukan sa unsay gisulti ni Kristo nining yugtua sa ilang kinabuhi. Ang pangutana siguro kanato isip mga tumutuo kang Kristo. Nasabtan ba nato kini pag-ayo? Kung mingon kita, kasabot ko kaya na pader, nan atong reviewhon daw ang atong mga responsibilidad sa atong kinabuhi, ang atong mga posisyon. Wa siguro usa dering mingon, wa man ko'y posisyon pader. Ultimo man ko kaayo. Ang imong pagkainahan, ang imong pagkaamahan, ang imong pagka-leader sa katilingban, mismo gani ang imong pagka-pangulo diha sa gamayng grupo. Kini mga posisyon, mga responsibilidad nga gihatag kanato. Naa ba kini, kabahin ba niini ang kupa sa pag-anto sa pag-alagad? O gigamit lang ba ka nato kini aron sa pag-inom sa kupa sa kahayahay sa kinabuhi? Kita diha sa Santos nga misa karon muinom sa maong kupa. Siguro ka mo may karon may inom-inom ana wa man milabot ana, no? When we take the body of Christ,
we take also His blood. We drink also His cup. Hinaot unta nga ang atong pakigsalo sa kupa ni Kristo sa sakripisyo, magdala ka nato sa kupa sa pagkamaalagaron o pagsikripisyo alang sa tanan. Amen.